Nabulabog ang mga residente sa Punta Dumalag 1, Matina Playa, Davao City, bandang alas 10 kaganyang buntag, Abril 21. Dihang kalit miulbo ang dakong kalayo nga milamoy sa mga balay nga sagad gama sa light materials kud kahoy. Galing miresponde ang mga bumbero o fire volunteers sa lugar. Sa video nga kuha sa usa sa mga residente, makita ang baga og itom nga aso gikan sa kabalayan nga hinay-hinay nga naog daw sa sunog. Nakatampo sab sa paspas nga pagkanit sa kalayo ngadto sa kasikbit ng mga balay ang hapak sa hangin, sanglit ang mga balay na himutang daplin sa baybay. Naglisod sab ang mga bumbero ug volunteers sa pagresponde tungod sa kapiot sa dalan. Sumala ni Darling Amorlazo nga nalisang yun sila sa iyang pamilya kay hangtod na maabot sa kalayo ang ilang balay. Swerteng wala na damay sa sunog ang ilang balay. Tarantar sir, uy, kay perti yun ang mahadlo ka sir ba? Kay first na mong ato dito na ningon naman ng mga bata na nana daw diha ang sunog. Naperti na namong panghakot o gamit daw sir, kay pagtano naman ko, na naman dyan diri ang sunog. Kulba dyan kayo sir, sa tinuod lang dyan sir. Kung may kasabot sa among bati gani. Labi na doon lang diri sa among balay, diya balay na sa akong mama, diri sa akong yoyo. Kadagan ako kitag aktual na sunog sir, kaya pila naman na sunog diri pero lahi na jud ba yung ingon na kanang ingon na jud sa imong duol ba, mura na jud kag ambot kakasabot sir manguro jud imong lawas. Ang ubang residente iyahay og salvar sa ilang mga gamit padulong sa mas luwas nga lugar. Milagro sab nga makonsidera sa mga residente ang nahitabong sunog kay bisad gilamoy sa kalayo kining usa ka balay, wala gyud maapil og kasunog kining rebolto sa Batang Santo Niño nga naa sa ilang altar nga nagunit pa og bininditahang lukay. Pasado alas 11 na sa buntag, dihang nakontrola sa mga bombero ang sunog. Sa inisyal nga report, gibana-banang anaa sa 25 hangtod 30 ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Kaganihang buntag, bandang alas 11:58, anaa sa 26 ka mga pamilya ug 75 ka mga individual ang natalang apektado sa sunog. Dunay pagduda nga usa ka bata ang nagdagkot-dagkot og lighter sulod sa ilang balay ug didto nagsugod ang kalayo. Padayon pang gisubay sa Bureau of Fire Protection ang insidente aron masuta gyud kung unsa ang sinugdanan sa kalayo o kung dunabay natalang naangin nga kinabuhi sa insidente. Ginasuta pasab sa Bureau of Fire kung pila ang kinatibuk ang danyo sa sunog. Naghimo na og validation ug assessment ang City Social Welfare and Development Office ug DSWD aron mahatagan og hinabang ang mga nasunugan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.